Unya karon mga cute, pinalabigar sa ta mga cute kay pina-school sa ta pina-uptake ani. Kay para makabalo ta nimo istorya ni ilahang istrehan mga cute kay arang ni sura gyud. Purbida di gyud matabas-tabas bisag kung saon ba. Nadawata. Watashi wa basketball nga skides. Nah, saon pa? Oke kayo. Oke si mong mata, waray kagabae. Petem gini sora. Nah, makiat purbida di yung basta-basta makiat. Nah, mura ko unggang itipdas makiat. Pinarabigar sa ito sa kuan kay pina-score sa. Ug karon mga cute hapit na gid may maabot no. Layo orang duga ni mga cute, mga duha na lang ka oras ay mabuang ko bayot. Pero bang initang mananap. Gantos ko bramang sagdan ko lang. Ya, purbida. Petinita nga rin mga cute, di matabas-tabas ang kainit. Burag mamaak na gyud. Unya karon mga cute, naabot ra gyud ta kay isko sa tanaw. Eskwela sa ta mga cute kay Eskwela. Ako palang nauna dire mga cute na basi nang absentong mga mananap. Nah, diha nang lahi ako rito luan na ni. Ayan, mo niya mo ang classroom dire mga cute. Ako lang gipasilip sa ba pero wagoy klaro god. Nya mayo ka nadawata. Mo na mo ang classroom dire mga cute. Ya, mo na mo ang maestra. Ma'am, purbida. Basi nagtuo ka nga wala ko. Ayan. Mabuang ko bayot. Ganahan ko ni kong maestra mga cute. Kaya ako piminti ang iyang tawagon ba. Nadugay basta kay pag ingon niya Gorod King San wakaran na dahil kung tubag dayon para matik dayon mo sabay answer. Mo inda dawata. Homework. Ano? Mara. Nagimay mo makulit pag gitudloan na po niya. Mao tug kung bisat suwat lagi pod. Submit mo sana yan. Nah, uwa mo punta may isang submit. Og dire lang ko to mga cute. Amping mo karon ay I love you all. Mwah, o di ba?